Langga. Kano si Rochelle Marie? Kanang dito migikan ba sa inyo? Nagingnan mi nga naamo diri nagnaligo sa suba. Na kay order nga Shopee hatod na mo dito ba? Hindi, wala. Ha? Wala. Mga assorted man ni nga mga sanina. Mga sanina siya. Siya siguro. Bayarin na. Bitaw oy 1.5 lang gang 1.5 lang. Padala ni Papa ni mo. Wala. Kaya nagpadala mga papa mo. Tupay, di ba to? Tupay? Oh, dito mi sa may ano dito gani sa Green Hill nya kay wala may tao dito. Sa inyo ma'am, nga na siya dire. Ay nagkaingon dito nga nagadto man to sila sa Ay, gikan na mo River. dito? Opo. Ya dire siya gitudlo. Nya dili man mabalik baya na. Kung gipadala ni Papa ni mo, wala ka bilhin ha. Ya, isaw man na to ni kay 5 mil man. Namali guro kag pindot 1.5 ba? ba? 1.5? 1.5 ra. Namali guro kag pindot ba? Naguro kay gina-order niya. Nakalimot lang ka. Gani. Na kanya kinahanglan man daw na bayaran. Basig na ay mag ano, hiram nisa. Ulang kay nanay. Ah, Lola. Nanay. Lola. Asa Lola? Ala to sa si Lola kay mubalik mi Order pa mo niya, pataka mo pindot. kay mubalik mi dayon ba kay ulan. Siguro lami sa ito kay Lola. Kanang cash among kailangan kay dili naman mabalik ang item. Ya, paamot-amutin na lang sa kay gaulan ba. Ano yung order ma'am? Na diri. Ano yung mag-order sing? Anawag ang mga sanina daghan. Daghan kayo. Mga sanina. Ma'am, pwede garantor ang motor ma'am? Cash man among ginanglan no, ela kanindot lagi ana. Magkuhin na lang sa kasi ngay pambayad sing. Dali lang ga. May kwarta si nanay. Birahan na gang onya pataas. Surprise! Happy birthday! Joke lang ah. Happy birthday! Wala gani ka bayro no no. Happy birthday lang ga. 1.5 raman. Kaya ra kayo ni Lola no. Kaya ra kayo Lola. Kaya ikuan lang na tawagan na si Mama, no? Kabalo ka kinsay nagpadala? Wala kabalo? Ah sige. Naay mensahe para sa imuha. Ana siya, happy 14th birthday anak. Wish you all the best, good health, always from God. Pasensya ka na nak, perminti wala si mama sa mga special occasion mo. Kag si papang mo. Always jud nako gina-remind sa imuha na eskwela jud og maayo para makahuman ka kag padayon sa pagkamaayo ug iwasan ang magminaldita. Oh, alita di ay. Amping ka permente og always pray basta ayaw lang sa og apil anang uyab-uyab. Ay, nanay uyab wala. Basig na ay naka-crush dere. Ha? Ah, parinti tanan. Okay. Kay makadistract daw ang uyab-uyab sa imuhang pag-eskwela. Basta tandaan mo, palangga ta ka kaayo. I miss you and I love you anak ko. Happy birthday again. Enjoy your born day. I love you anak. Surprise from Mama all the way from Qatar. Oy, si Mama. Nag-expect ka nga na ipadala si Mama, wala. Nag-expect. Kabalo ka nga na ipadala si Mama, wala. Wala. Oh. Okay. Nagkuhan niya gluha. Oy, kaluoy. Sige, langga. Mayo may unsa imong ingon kay Mama. Wow. Nakay manghod? Ikaw ra isa? Oy. O di ay tagaan ka ni Mama og ano oh, magulang. Nako kayo mga magulang, no? Ana, imagine na lang nimo na no nga si Mama no.
Okay, sige, kanta na to, og happy birthday. Ang dili mo kanta, dili kakaon. Nagana ninyo, oy. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, langga, make a wish and blow your candles. Happy birthday! Palakpakan na to! Oy. Happy birthday, happy birthday, Kulbaan ka, gang? happy birthday. Ah? Nakulbaan? Amin ako nakabalo na ka. Wala. Oh, tama na, dili na mahila ka. Last message kay mama o kay papa. Asa mo papa, day? Oy, sige. Si papa sa? Pang misyo pang bag. Oh, wala to. Speechless. Mamang, last message. Thank you. Pa-thank you kay mamang. Thank you, ma'am. Okay. Nalipay ka man sige padala ni mamang. O gipadalaan niya ka Jollibee o kay paborito mo daw ni. Paborito mo ni? Bida ang saya. Okay. Kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay kami nga nakita ka namon karon no kag dagko gid imo luha ba? Pero gwapa gyapon bisan nagibi. Okay, happy birthday. Salamat. Palakpakan kaliwat. Happy birthday. Happy? Happy. Okay, happy birthday lang ga. Smile after smile, tear of your tears, and shadow on its sunshine. My love will guide you. For when you come my way, there was no yesterday.